Ma, good morning, ma. Kasi may kaon ka na, ma. Madungit ako mula po kay Nandi, may meeting kadali. Kasi sudaan, ma. Ma. Ma, ano di ka, ma? Ma, na kay problema, ma? Hindi na. Ako ito ang Okay? Oo. Ang sama na. Kasi, sultihin lang ko, ma, kung ano sa'yo yung problema. Kay, kita na lang biya do, ha? Kuray mo sa kaan, no? Ma. Uy. Ma, ano naman ka, ma? Dahil ka na. Pasayluan sa taon ko dahil ha? Pasayluan ang Diyos ko dahil. Pasaylo? Ay, ka pasaylo na ako. Kuan dahil ka nung... Kasi mong bana dahil ba? Oo. Nag... Ang sama. Ilang gagalit ka, balanghoy, ma. Sunod. Hindi mong bana dahil. Okay na! Unsa, ma? Sunod. Hindi mong bana. Natulalag ka sa ko. Nakapagmugod na yung luha dahil. Huwag may kapagmugod dahil. Pasayluan sa ko dahil ha? Paano mo man nagibuhat, ma? Ay, kinabdang akong budbud. Nagdiray akong budbud ay imong bala dahil. Pero sa kadagang lalaki, akong bana man imong napilian, ma. Mama, oy! Pasayluan lagi ko. Lagi matuyo lagi. Wow! Nituyo ba nila na ako, man? O sige, toyo! Wala na suot si Muna-huna nga ako siyang bana, ma. Imo ko na pasakitan karon. Ano? Pasaylo? Pasaylo? Dahil pasaylo na ko ron? Wala ni Muna-huna, ama. Sa una pa lang, nagibuhatan ni mo. Ano na buhat pa na ni mo na ako, ma? Sakit kayo mo gibuhat. Dahil lami kayo. Sa lami! Ay, budbud. Ay, budbud. Nagsaba diha. Ay, ko nga na, ama, ha? Busa karon kinahanglang mulayas ka. Ay, naku, pakitaan mo panagbuhay. Ano ka palayason? Sigurado ka? Palayason dyan ko ni mo? Layas! Ano ako ni balay? Kung ako ni balay, ano ako may mulayas? Ano mulayas man ko? Oh! Sa! Rodel! Ulayas! Gusto na ko ang panimalaya. One big happy family tadire. Wine mulayas! Wow! Ha? Pakis ka, Rodel. Imo may gituhog doha sa akong inahan. Dire! Ingunanin na lang. Gusto na ko pagsabot mo duha. Sa imong mama, pag imong mama pagsabot mo. Kung isa asa mo sa imong schedule. Dahil okay na ka, Day. MWF lang ko. Sige. TTHS ko. Tara. Ya, unsa man mga lawa? Business ba nun din? Tao. Day, business nun, Day. Tara din. Ah, sige. Business na. Business Yeah. na yun. Day, bihala ka, Day, ha? Kay business man yun, Day. Ma! Ayun palabi, ma. Yung hutang balanghoy. BTB, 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 Cebu, break it down.